Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay Si Corina. Nara siya doon ay naroon ang Corina doon. Unsay tuyo ni mo, apyot? Kuan. Dili ako mo naituyo ni mo Corina oy. Si Dungrige. Siya mo na ay importanteng tuyo ni mo. Bless ko, Tito Grigi. Bless pot ko, tito. Uy, pagkabuutan na ni mga bata. May na ako para ninyo, ha? Katong paborito ninyong chicken. O may ihatag sa kuninyo karong taon, ha? Yay! Miles, si Mama, isigahan ka sa mata. Ay, Corina, may dakong pagkaon para sa mga bata. Ganahan kay sila anak, kay mga paborito gina nila. May nasa go para nimo ug sa imo mamatan siyang. Tuwa ni Apyot. Apyot! Ang atong danga! Kadiyot lang, sir. Sir? Oo, say, sir. Gitawag ko na mo, sir? Ha? Miles, mahimo bang moadto sa mo sa tindahan? Maimportante lang may istoryahan si Sir Greggy dinis balkon. Sige, yung sangpit ako. Dudot, Miles, nakadungog ba mo sa kong gisulti o wa? ay, nakadungog man, ma. Katungogon mo. Unya, Day na. Nasuko ka ba na ako tungod sa among pagani? wa ko masuko, sir. Pero may buot lang kong klarohon. Klarohon? Oh, Pasensya ka na nga nagkadisturbo yung ko ninyo, ha? Labi na gani mo. wa ka makadistorbo, sir. Wa cute. Pero may gusto lang kong isulti nimo, ha? Nga hinaot nga musabot ka. O anong di makakumusabot? Pero mahimo ba? Di ko ganahan nga tawagon ko ni sir. Pwede ba nga Grigi na lang ko ang itawag na ko? Dili ba mao man itawag ni mo na ako atong niyapas Pransing? Gitawag ko ikaw, sir. Kay giisip na ako nga amo ka sa akong bana, ni Francine. Nga iya kang boss sa gitrapahoan ini dito sa Cebu. Dili ako mo itagiyas kumpanya nga gitrabaho ni Francine dito sa Cebu. So usab na kong higala ang general manager. May pinagsamahan mo gud mi. Mao nga dili gud siya magkabalibad nako kung may ihangyo ko. Sa laktod, igo lang ko nga mitabang ni Francine aron may mutang dito. Bisa na tingalig ingon, ana. Pero dako na kaayo na nga contribution nimo nga rinamo. Contribution nga matawag ta usab og puong nga maayo man tingali ang imong intensyon. Pero sa pagkatinuod, supak sa kong kabubuton og sa among mga anak ni Francine, ni Dodot og Miles, nga malayo siya namo. Og sayot kagyud tingali, ana, kay suod man mo si Francine. Pero naa naman gyud na. Og kabubuton sab gyud ni Francine nga makatrabaho. Og naay arang-arang nga sweldo para namo ngayang pamilya. Labi na gyud para sa mga bata. Maong wa mi mahimo. Bisan sakit, amo kining gidawat. I'm sorry. Wa ka tingali ang ngayan nga pangayuan og sorry. Kay maayo ang imong intensyon, dili pa? Kinasing-kasing kang mitabang ni Francine nga suod mong higala. Nga matod pa ni Francine namo, ang inyong kasuod sukad pa kani adto. Labaw pa sa managsuon. Ug di na lang tingali nako tason pa ang istorya. Moderation na lang kog sulti nimo. Nga husto na tingali tong imong pagtapang namo.
sa pagpasud ng trabaho ni Francine dito sa Cebu. Ug murag awkward tingali kaayo nga musulti ko nimo ini. Pero sabta lang sab ko, Sir Greggy. Pasaylo ako nga musulti ug manghangyo nimo. Nga hunumon na lang unta nimo ang imong pagtapang namo. Unsa? Corina, Kay sobra na kaayo ang imong kaayo nga rin namo, Sir Greggy. Mauwaw na kaayo minimo. sa dili pati katubagon anang imong matawag baka og hangyo o pagdili baka nako kay wa mo makauyo nako. May ipangutana sa kunimo. Please, Sir Greggy. Ayaw lain na sa pagsapot ang akong giingon. Pamatiya palihog kining akong pangutana. Kay kung satisfied ko sa imong tubag, dili o dili na jud ko mutaak pa ining dapita. Mangutana ko, diin ko dapitan na sayop sa akong gibuhat nga pagtabang ninyo ni Francine. Diin man. Oh, Usbon ko, kung satisfied o kumbinsido ko sa imong tubag, matuman ang gusto mong mahitabo. Wa na'y grigi nga magsamong paniyo din eh. Tubagang akong pangutana, Corina. Diin kong dapita masayop sa akong gibuhat nga pagtabang ninyo ni Francine o sa inyong mga anak. Diin. Perte, pray. Nga no, dili mo mamanawat ining paborito niyong chicken manok. Ay, nga, pagkumuta, oy. Pagkalamihan, oy. Kung saan kanina ko paghurot, no? Digid mo ganahan, kay, hinahidayan ko ni kaon ron. Kung dili, gid mo mungaon na ni. Ayaw na yapyat, oy. Bitaw na yapyot. Ayaw pa. Magdag, ayaw. Di mo gid ka mudawat, ani. Mapanos ni. Dami anak ko, yaw eh. Turang. Gutom ko chicken manok pa. Ha? Gutom ka? Ako di ay. Gutom ang bud ko. Paborito na ko chicken. Na, pilde yung maglaway, ani ba? Chicken manok. Karaunan ni mo na yapyat, oy. Maglaway jud mo Nero. Masugdan ko ni kaon. Susugan kayo. Tanawa nga ra. Mo ta. Nyawa, susugan kayo. Kanon ba? Kanon? Ayaw lang ka na mo. Onyag dili para na. Dili maguna para imo. Kanon ba? Kanon ba? Ayaw pa, ayaw pa. Nga na magdili para na ko. Di mo ganahan kaon, ani. Ayapyot pa. Nag-ingon daming di ni kanan. Wa mang good. Mao. Di pa ko yan, no? Oh, bitaw. Sino yapyot po? Tsaka sulti. Butbuton. But-buton eh. But-buton day, ha? Da. Balik inyo kong tawgon og bisag unsa. Basta pag inyo kong ingnon nga kawatan, okay ra. Tawagon kong but-buton, tawagon kong kawatan. Basta, nainayin ko na nagkaon ba? Wala kong ko'y inyong sobra ni. Hotdon ko na kaon ba? Ayaw pa. Hotdon, be? Ayaw pa. Karaon siya kayo. Ayaw pa. Sige, pahulot niya kuya. Tinaw na to kinsarig kapaan. Nga nung itong gawaan ko. Mao. Hindi man ako niusikan. Hotdon ko manikaw na itong buko gani. Hotdon ko ni kami kakahumok ko magbuko ko. Mayang tak matukan ka ako ni mo nakan ukurot. Ayaw pa. Nga nung matukaan ko. Nga niya man sa iced tea. Ay, niya po'y supring. Nga Paris. May mo na ko ng imnon dahil naghurot. Matukaan dahil ko ni. Laina. Kanon ko ng chicken manok be. Dudot, Miles, kanon ko ni be. Ambot sa imo. Sige, suway kaon kay paakon ta ka. Mao ka? Sa. Ngano pa akon mo ni mo, Miles? Nga dili mo. Ha, ngano, nga dili man mo mudawat eh. Bebe, pakon na ko. Langan. Saon si mama man be. Unsa si mama ninyo? Uy, Miles. Taka sa giyawi kay. Ikaw ha? Human ka mama na. Karaon man na yapit be. Sugsugan man kayo be. Salawayon man ta. Tsak din na siyo. Nayapyot. Sapyot. Nugsog man. Ta. Nugsog di ay. Pero, ay,
Ang samantang imong giingon nga Miles nga, si Mama man bi, di ba ora na imong mama niyo, adili mo pakan o chicken manok nga lami kayo? Na, sige, Jud. Human dyan kang mama. Kitinod man, be. Makasak man taan ng mamakak ta. Oo, makasagyod mo anang mamakag mo. Maong, maayo pag mosorte lang mo tinuod, kay maluoy pa ko ninyo. Pwede na gatong tapigan ng chicken manok nga di mahibaw-an mama ninyo. Kung kanang dili makabantay sa mama ninyo, kanon yung sekreto ang kanibang kuan, bugdo. Unsay pugdo? Lami kayo lami kayo nagtalapan at chicken manok no, kanang bugdo. Sino'y sapyot? Sino'y sapyot? Di man na bugdo. Kuan man na ka ng boss, oh. Ala si Dodot. Nayapyot, sapyot. Bosot og bugdo. Mauna na, oy! Maunay laming kanon bisag kinsay pangutan-on. Bugdo og kalamihan niyo. Sige, Jud. Sige, Jud. Lakamals. Tsukaan dyan kang mama. Oh, makasala kita na mamakak. Muling sa akin. Tanaman noy apyot sapyot bi nga. Ibauron ba kunutan ni mama pagdawat ini? Oh. Tanaman siya, di ingon ko, oh. Sagad, mamakak. Kanya kay mitugan naman mo. Aw, tipigan ni natong sekreto. Kanang dili mahibaw-an ni mama ninyo. Oh. Ha? Oo. Bag malipat ka ni sa mama ninyo, inyo nang habhabon na yun. Ha? Ato nang tipigan noy apyot sapyot. Oo. Kay may akong giingon. Kay, wa man ka mamakak, Miles. Yay! Yay! Yes! Asam na to ni Tapig. Taysa, no'y sapyot. Unsa man ay kistoryahan ni mama ko rin ni Tito Gregi. Ganina nun sila nasultiban. Bitaw noy. Ug kanang mangutan na po ko. Oh. Kipaw ka, nga nung dili na gusto si Mama Corina nga mudawat may bisag unsa, batagi ka ni Tito Gregi noy. Kipaw ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!